Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Hello? Tabang! Tabang, Rinaldo! Tabang! Si Aida na nga yung tabang nimo. Unsa? Ambi ako Oo, cellphone. dira. Hello, Aida? Aida? Tubag ako. Aida! Hello? Hello? Ngano, Rinaldo? Nakabati kog buto sa armas, Carmela. Unsa? Kaniyo, muhunong sa ta. Akong tawagan si Aida. Ngano mo to? Unsa tong buto nga ako nabati? Kinuo ko. Unsa man kay nahitabo ni Aida? Ini ko si Aida na negong kaduas pagtiran niya ako. Nalipong ko. Paspasan ko magpanagan din motor. Mangita kong klinik aron matambalan ko. Number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call later. Rinaldo, unsa naman? Nibagting ba ang cellphone ni Aida? Dili na mo bagting, Carmela. Kinuo ko. Unya, unsa naman tain eh. Mamalik na lang, Miss Agi Rinaldo. Papa Rinaldo, Mula hostas bay. Kinsa man kay ni pusil ni Aida. Unsa man din as Aida, pulis? Dili, Mama Dolor. tapsing lang kining akong igo. Pero nakabaos ko niya patik. Naigo ko ni boss. Dili kitapsing kay ni barag to siya. Gisakitan. Huwag na misakay siya balik sa motor nga nagpalayo. Nag-ikis-ikis na ang dagan ini. Ang akong cellphone. Kituyo na ko sa pag-off ganina. Aron dili makabati si boss sa pagbagting. Kaya kung makabati siya, matutulan niya ang hain ko na pasalipod. Iyon ko ni pagbalik ang ako cellphone. Kanaog na mo, Carmela. Mao na ning bayar, Rinaldo? Oh, Agapito. Ganina rin ko nakabantay ni mo nga wa kay tingog-tingog. Ngano? Nakuyawan ko, Papa Rinaldo. Sige. Dali na mo. Manuritas bay. Wa na'y paglaom. Gabakuha na ko ang USB nga tuan ni Gapito. Hay! Namiya naman sila ni Dapita. Wa ko mahibaw kung asa sila na malhin. Hay! Hay, pagyot. Uy, si boss na nawag. Boss! Dili pa ko gustong mamatay. Ha? O sa imong isulti, boss? Nagkapinusilay mi ni Aida. Usa! Din! Kaya sa pangutana, tabangi ko, ay naman ka. May kaila ka bang doktor? Pare di anak ko sa... Asa? Asa ka? 1, 2, 3. Oh, wa na yan. Out na. Wa na mamutingog si boss. Hello, boss! Boss! Sir Rinaldo? Kinsa sila? Siyas Carmela, nga kong usawa Ricarding. O kinisiyas, si Agapito, among anak. Laway-laway. Kabaw di ka mag-joke, sir. Wa ko mag-joke, Ricarding. Amo siyang anak ni Carmela. Hala, no! Ikaw, good.
Hoy! Klaro man kang nanaway bayot. Ay, sorry, ate. Kinsam siya kate. Akong inahan si Mama Dolor. Ah, okay. Nya kining wafa. Akong uyab. Ay, sure ka. Alay, uyab. Paldo. Mahimo bag dili lang ka magbugal-bugal? Ay, sorry kayo, ha? No, hindi na ako matuyo. Magkatawa man ko, pero... Hala. Si Aida kining nanawag. Hello, Aida? Mabuang na. Ganun apil mo kong tayhop. Mura masago ko nga. Apil kong isa kita. Ang tanaw ni mo, boss. Ay, katalawan na may ni mo diya. Katalawan ni mong samad, boy. Okay na. Managtambal. Uba na. Kamao di ka mo tambal. Kamao, gamay. Kaguyapon ko, Pikto. Kuyap lang diya. Mubaos ko kangayda, mubaos ko. Lupig kang pinusilay, babay. Mukatawa kong dako. Wah! Ilom. Nakauna man to tiragod niya. Pero tapsing lang kay kusog pa man siyang nakadagan. Nagpalayo pero kung maglahom gitirahan busbuang naigo ko ay. Bayan ay kitapsing ra. Tapsing lagi pero daghang dugo ang miagas. Di mo dapitan nakita ni Aida. Silang dapit. Ay, pagkaway saril ni mo, boss. Oy, ikaw day namong. Namong. Ikay nanong. Mong mata. Nanong ba? Ako nanong. Gisugo kong big boss kay may nakasulti kuno niya. Nga nakakita ni Aida nga ni uli sa ila. Sakto yun. Nakita yun nako si Aida. Ayaw pagbiya sa imong naimutangan, Aida. Kaya nahaon ka. Salamat, Rinaldo. Sige, huwaton ka. Okay. Bye, Aida. Samdan si Aida kay gipusil ko nun siya sa ginganlan og boss. Nga kauban niya sa sindikato. Ug usas nagpatay sa akong pamilya. Butang ni Dolor. Kakuyaw gadi ay. Nindot ning dapita no, Agapito? Oo, bre. Gawas nga hamugaway kining baya. Mingaw pod. Dili sama sa atong dapit nga bisag alas 12 na sa gabi napay magtambay ug mag-inom. Oo, bre. Wa ka magmahay nga may uban namo. Wa man. Ngano di ay? Sa neto bo atong ginganlan og Aida nga naigo pagpusil siya mura man og noon kog gibati ko kadlok ato eh. Agapito. Usama, boss. Usama, ha? Tawagan ako si Big Boss, si Chip Ojerax. Aron, paibaon nga nakita mo si Aida. Ayaw lang sa tingali. Unyag magkakita ni mo nga may bindahi ka. Di lang sa kupakita ni Big Boss Pikto. Isang ito nga ni Big Boss, boss. Wakaila. Madukdukan. Ikaw ganda. Ay. No, bada. Ano lang sa ka, ha? Ano lang sa ka? Gusto kang may bawas ngan. Igugol. Igugol hanggaw igugol. Ayaw na. Kibaw mo ko. Boss, ano Ja. lang sa ka, ha? Lakaw ko. Asa man day ka? Biyaan ko ni mo din eh. Usa yung mga ipasabot. Ako'y mo gwardya ni mo. Ayaw lang sa kubya ipikto. Usa. Mura man ang kagbatang gamay. Wa may muati man ako god. Bagay sa ilong. Himuon ko ni mong tigbantay pasyente. Rinaldo, Oh, Aida, nagkadugo ka. May samad ka. naigo ko diyang gipusil ko ni boss. Pero dili ni angin kabalakan, tapsing ra ni. Bisa nagtapsing lang. May kaila kong doktor. Dadunti ka niya. Aron, matambalan ka. Okay, sige. Ikaw mahibaw, Rinaldo. Tabo pa, alam mo kaya kung pusugot ako ha. Kung unahan mo nga mukaon, ingnalan ko kung sa inyong ipaloto. All around ako din eh. Ay, maubara ka din. Oo man ang Dolorosa. Ay, abi ka recording man. Dolorosa pa yung tawag na ka. Dolor ako ay! Ay, Panan man na mo.
Ayaw mordera ako ngan. Dolor na lang ayaw ng Dolorosa. Mura mo tagikargaan na skaraw. Pero ang imong real name kay Dolores. Sa Dolores. Naawahi ang sa. Alala, hindi ka tawa. Ay, walang magkasinabot tayo nita. Bitaw-bitaw eh. Ay mo kaya kung sugod ako, ha? Gigi. Hello mo lagi ka, Ma'am Carmela. Okay, Roka? Okay ra ko. Naminaro ko ninyo ni mama nga nagsultihanay. Ay, mao pa. Basta ha, ayaw mo kay kung nako. Alam kong tagana nga mo serbisyo niyong tanan. Kay dako kong sweldo din. Salamat. Natambalan ako. Rinaldo, kinsa tong babay nga nakatubak na ako ding nanawag ko nimo. Nalimot na rin ka sa iyang tingog sa. Si Carmela bitaw to. Ha? Siya? Oh, nagkita na mi. Giabot ni Lord ang among dan. Unsa imong ipasabot? Dugay ko na di ay nakaila ang among anak, Aida. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!